bugas nga tag 20 hapit na. Bot. Ang bugas nga tag 20 hapit na. Bot. Ako lang ang butuhi para everybody happy ang bugas. Okay mga kaigsunan, atong gikuano ga footage ang kinatibuk ang area estimated na 2 ka hektarya ngadto sa 3 ka hektarya ang pagtukod og SM. Karon nagisugdan na kini sa pagtrabaho mga kaigsunan, mga atong nakita diri nga duna nay mga overhead kun kining dagko nga mga crane, no, ug duna nay gipang bulldoze sa tunga, no, ato makita diha sa may kuan ug ato ning focus nanay mga dagkong ekipahe, nanay dagkong mga ekipahe mga kaigsunan ang naka-standby. Og angay na tumasayran nga daghan ang nagpaabot ani nga kining SM, kining pinakadako nga mall mga kaigsunan. Sa matag adlaw nga muinom ko, tagsajud ka karton nga pula po. Bisan og buntag bag-o pagmata, sa pula po nilala na. Lami kaayo kung mahubog na, ganado na kaayo mo. Atong mga basihan nga halapad ang dalan diri dapita ug kung matukod kini ang dako nga tindahan kinasugdan na og mahuman kini dunay operasyon mamahimong dunay panaghuot na pud sa nasakyanan. So mas maayo ni dugay na rin gipaabot mga kaigsunan sa mga katawhan sa Dakbayan Siligan nga makabaton og SM mga sama sa mga na hiagom o natagamtaman sa ubang mga lugar nga dunay mga dagko nga tindahan sama sa SM. So kini mao ang pinaka naga-sentro, no, atong makita diri sentro nga dalan ug kining ni patubang ni dito sa sentrong bahin sa syudad, sa pasentrong bahin sa syudad. Patubang ni ngadto sa traffic light sa right side integrated bus terminal ug sa left side paingon dito sa Hinaplanon pasulod, no, barangay Hinaplanon, ug ang street ani paingon dito sa Cagayan de Oro na diretso, no, na street giagig Hinaplanon, Verona, Tulay ug ngadto na sa Dalifuga na diretso ngadto na sa Cagayan de Oro. Naimong mabisi ni diri lugar ato makita nga mas labaw pa ning mabisi kung matibawas kining ni ang SM nga gitrabaho karon. Gipokus mga kaigsunan ang crane, no, pinakataas nga crane nag-alsa na sila og mga kining ako nakita nga haligi. So ang ilan na pong gi-clearing ang pipila ka mga bahin sa yuta, no. Ug kini di mo menos sa duha ngadto sa 3 ka hektarya ang gilabdon sa ginatukod nga SM, no. Pinakadako nga tindahan, siguro mahuman ni pinakadako ni siya nga mall dinhi sa Dakbayan Siligan nga dugay nang gipaabot